kwarta kay mag-inom sa kumarkada. Ano sa mga, ha? Ato na lang lagi ni pangonsumo ang kwarta nga nabilin diha. Ayaw lagi paghangol-hangol. Si, ha? Ha? Ano man? Watag ka kwarta o, punogon ka, ha? Sige na, taga na ka na ako. Sana ba? Ngita, pagkikagsakit yung lawas na. Watag ka. Dara, oh. Naunsa naman in taon ng kinabuhi ni mo day Juliet, uy. Musugot lang ka nga bunugon kang Erning. Gihangad na lang na ko sa Ginoo ng kibuhat ni Erning nako, day. Sige, hangad good in taon. Hoy, ayaw na pasagding ako latahon ka, uy. Sukol. Masa ni tabo din eh? Ay da, atong amiga ay. Ikulatan na sa siyambana. Kung iayo ba ng banahay? Maulat na mag-asawa? Maog yun. Siya pa'y gibuhi, siya pa'y mangulata. Ako ba lang utangin mo gipili? Igin mahitabo nga ako kang pasakitan, Jul. Eric, Katugay ko ni mong naabot ko. traffic kaayo ning, uy. Oh, traffic. O nakig-date kasi mo uyab. Oon si uya ba, uy? Pataka naman lang kagyawit niya, uy. Tarong ka ha? Wa pa may ba, oy. Nga na kay uyab. May manug nagkuyog-kuyog ko nimo. Erning, nagtinarong ko sa kong pagkaasawa ni mo. Wa ko magbinuang. Og ikaw, aron dili ka maghunahon nagdaotan ako. Pangitag trabaho, uy. Bain ang mga barkada ni mo. Hanggaw nimo. Nanugod taong biyaan ako na akong mga barkada. Nga mo na akong kalipay ha? Og, nga nung mo trabaho man sad ko. Nga doon na makaidako nga sweldo. Ug usa pa, watay anak. Maong di na kinahanglan nga maghago pa kog bayo. Erning, Ay, sa una bitaw, nagsige man kog pugong ni mo nga ayaw ng tawhana kay himarkada kaayo na. nagtuo magud ko mga mausab siya kung maminyo nami. Mausab ka hada. Mao na ginayang batasan day oy. Bisag saon pa na nimo dili na ginamausab. Tugang gabi na. Pero wa pa mauli si Erning. Ay, tuwa na sa tingali to siya sa mga barkada. Able! Hita ay! Sige! Able ka! Klaro kayo hubog na sad ni. Katugay ko nung nag-aable. Naon sa man? Nakailaking ikawaban din eh? Ha? Nagdo nakilaki? Ha? Unsa ba? Sa bilaki? Nakailaking ikawaban din eh? Anong pagpanuktok na ko imom na yung gipasibat ha? Ha? Imo na gipasibat ha? Unsa ba? Ini nayabag na matingali ka! Ay di ay bagay! Nuuya na ba ni mo, Jul? Pero milik kang naibunog ka na trabaho ni mo. Grabe na kayo si Erning, Rick. Basta way klarong hinungdan, dapatan ko niya. Biyain lang lagi ng bana ni mo. O kita mag-ipon. Eric, Ibawag ka nga kaniadto pa nga may gusto ko ni mo, di ba? Do kami nga nang uyabi mo. Ako o si Erning, pero si Erning ang magipili. pero nasayop ko sa kong pagpili ni Erning, Rick. Nagtuo ko ngayon kong panggaon. Pero irap di ko pasakitan. Kung imo lang biyaan ang imo bana, o makigtipon ka na ko, akong isaan ni mo, nga puro kalipay ang akong mahatag ka ni mo. Eric, ayaw. Dito
gusto ko makasa sa kumpana. Ay mo pa. Ayaw siluti ang imong kaugalingon. Iba ko nga, dili ka malipayong na pala, Erning. Wala na siya makahatag ng mong kalipay. Tawag ka lang, Juliet. Nagkailangan kini. Ginoo ko. Nakasa ako sa kumpana. Nganuman ko. Nganong malipayon na hinuon ko nga akong gikauban si Eric. Tayo kwarta be. Gihatagan naman ka nako gahapon. Nahurot na di ay ito. Unsang taon ko eh. Pila ra mo ito yung maghihatag na ko. Kuwang ra gilala na namo. Sam ka. Dili ka na bagid mausab dong. Hoy, kung imo kong usbon, ha? Dili na ko si Erning. Nagkaila ta nga ingon ini nako. Palainom nako. Nagtuo magud ko. Nga kon maminyo na ta mausab ka. Sas, usab gud taon. Mukalit ka og kabutan? O patay ka? Erning, Kakita ka ng tao nga badlungon, ha? Mukalit og kabutan unya. Mamatay dayon. Mao na siya. Maong ako, di gyud ko mausab. Ha? Ngon ini na lang gyud ko. Aron mo taas pa kong kinabuhi, uy, naunsam tao ka. Wiwi, kurtabi. Imo kong gilingaw-lingaw ka. Oh, hatagi na dahin ko, kaya paabot na ako mga barkada. maayo ron kay may trabaho. Manglimpyo ko og manglaba. Uwa man si Erning sa higdaanan. Tuwa na sa tingali ni nabuntagis ang mga barkada. Ayo! Ayo! Juliet! Kadiyot lang dong! Hey! Oh, ang ano man? Te, si Kuya Erning ba? Handak pa kayong dag siya po. Oh, onsa? Day, tabangin tayo ko, day. Kaya mga makagawas ko din ni day. Maluoy ka na ako, day. Makagawas pa ka? Nga daghan makayong syabo nga nakuha gikan nimo. Oh, day. Paitaw, eh. Nagbasol ako, day, sa akong gibuhat, day. Sige na, day. Pare. Gisuguro mo kong kwanto, day, good. Wala tay mahimo anak ning. Diing nan tabitaw ka nga palayo si mong barkada gahi kagyud. Day, uy. Nagbasol na lagi ko, day. Tabangin lang tao ko, day. Nga kagawas ko din, day. Kaya mag-usap na ko, day. Mag-usap na ko, day. Wala ko'y katabang nimo anak ning. Oh, Serbisyuhin ng sa nga imong nahimo. Sa kadugaya, naibtan lagi kag tunok, day. Naluoy di ako ni Erning, day. Pero, igo na lang ko sa kaluoy. Wa ko'y katabang niya. Ay da, ayaw na siya ko na unaaoy. Pasag ditong mapriso. Ah, ako pa ni mo, no? Huna-huna imong kaugalingon nga magmalipayon ka. Kumusta na? Ni Ana. Nigaan-gaan ang dugan kay wala may banang balungon. Mayo noon. Unya, kita. Ha? Imo na ditong gikalimtan ang nahitabo na to.
Rick, ayaw na to ko na Kalimti na to. Di may tabo nga malimot ko. Labi na nga akong gikauban ang akong love. Eric, Napriso na naghatag og sakit si mong dughan, Jol. Ug wa ta mahibaw kung kinus-api siya makagawas. O kung makagawas man gani. Mahong ayaw pa anto sa imong kaugalingon. Ni ako nga tinuod nga nagmahal nimo. Eric, Di naman ta bata, Jol. Nagkataas na itong edad ug wa ta mahibaw. Hangtod ka na sa ta magpakabuhi ni kalibutan, ha? Maong hatagi og kalipay ang imong kaugalingon. Eric. Tao lang ko, ug ulipon sa pagpakasa. Sa nahitabo sa akong kinabuhi, gusto na akong hatagan og kalipay nga akong kaugalingon. Mao ni sugot na lang ko nga makigtipo ni Eric. Wasab ko magmahay kay pinangga man ko niya. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita manggagalang kaagi ni Juliet nga taga alumnus Cebu City. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga reklahan, bigay ka ng may kapaw.